Tapos si Tikong ginaingon, wa ko'y plano nga ilugon ang imong asawa. Suod ta, apan naluoy man ko niya, mong nabuhat na ako ang butang nga dili unta angay na kong buhaton ngadto niya. Morning na itabos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kapuyan ako day. 5 ka round yun nga akong nakuha day. Sige man ang tag-charger, uy, pero wag dyan ko mumapdos, no? Bitaw no? Sige lang ta. Basin doon na kay apan sa imong lawas day. Mao nga wag ka mamabdos day. Ha? Si Bakoy taon di ako. So pa di, oy, ako cute. Basta ikaw ang wise guy. Ha? Ano si wise guy? Wise wood ang lagay ba? Saka lang day. Tanay, magawas ta. Eh, gawas tayo nga itong gisundan nga. Mutil eh. Tana day, Ilma. Mo ba tay? Lagi, 40 taong hilang, tilma taon. Awa na saan mo uli taon, yung bana taon. Hala na. Paabot sa gabi kay sweldo, lagi puldo. Apan hangtod ron, wapa man mo uli. Ay, bida gining akong amigo. Unsa ng tao ni. Ay, pagkabadlungon na lang pagkabanaha. Kung ako'y maminyo, tay, di ko magpinarias ni, nga maugtas ang asawa. Sabi mo, nagduda kong tikong, nga nabayot na na. Ha? Nabayot naman. Kasi nabayot? Nangabit na si puldo. Nangabit. Nagduda ko kung ikaw may tikong, no? Anak mo na ka? Si puldo ba dong ba? Nagduda ko nga, nabayot na na. Tiguang na katay. Si Puldo lagi tay. Pirmi, lumlum siya kabit ba? Nabayot na yun na. Kaya ito, lumlum pirmi siya kabit. Makabayot din ng... Makabayot ng naikabit do. Makabayot din. Gabi, gudana niya, no? Kagwapa ng tilma nga iyang asawa. Unya, mga bit pagid siya. Oo. Bisan may anak na sila tayo, no? Pero dagag yapon tanawon si tilma tay. Ang lawas, siksi kayo. Lamikig dughan. Hay. Pero, Ang saban? kuantay, muadto ko sa bahay nila ni Baypoldo og ni Tilma. Mao gini pagtuon ako tikong may kabit si Pulto. Pastilan. Naunsang taon nga akong amigo nga imong bana, oy. Nao kagwapa nimo. Unya mga bit siya. Ngayon, tanaw rago na. Sus kanindot nimong tanawon nga nipis kay nang sinina nimo nga gisulob. Nilakra imong duha ka dughan. Nautog kay imong boobs, wak nga nagbra. Tanawa. Nindutan nimong nipol ay. Sus ko ako'y bana. Ko asawa ta pa ka na, di na kumulingi paglaing babae, oy. Ambot lang anak niya, oy. Mga bit pa manggit siya nga gamay raman ng iya. Ha? Gamay ng iya? Oo, oy. Kung babae pa ko nga bigatla, no, gibiyaan na nako siya kay gamay may kay ng iya. Pero buutan ko nga pagkaasawa. Paita gini. Ay, sus, kung ako palagi... Ay, ambot na lang, mga ambot na lang kung ngano yun, naglibog yun ko. Unya, nakakaon na mo. Ha? Ang amo ng anak ang akong gisigurog pagkaon. Ako wa pa ko'y kaon. Na ko'y 500, Pagpalit itong bugas ug sudan, ha? Kay magpakisusi ko kung asa na itong imong bana. Sa bahay nilang Bayiploy. Namatod pa to, dito gipapuyo ni Baypoldo ang niyang kabit. Ayaw niyang gibuhat ng mga bit siya. Butan na kayang asawa nga iyang giluipan. Habi na ko kikinsa ni Dang niya. Ikaw mo din eh, ba't ikaw?
Niagi ko bay, Puldo. Natultulan to juga. Uy, mo mong kabit bay? Kanang babae nga gamay kayo nga naghigda sa salang nga murag unano? Muna. Ganahan ko na bayana bay. Kay gamay. Kay gamay pagkababay. Uy, bawo ka? Bawo ba ako nga? Kining gamay ba? Kining gamay sa ning ako. Mga ngita ka na ko, gamay sa ning ako. Mao nga. Bay. Ganahan ko gamay bay. So bay, dili na maayo ng gibuhat ni mo bay? Dili ka man gusto. Kuan bay? Dili ko gusto babae nga dako. Unya kanong nangasawa man ka ni Tilma, ha? Anak man ginabay. Doon naman gisipyat ang tao bay. No man is perfect man patubas in English. Nadalan ko ni Tilma kay guwapa man god. Pero bay. Kanang nindot man sa kay ubos bay. Abay mo bay? Sa tupad dako siya gubos, mao na. Dako siya babay. Dako di ubos, dako. Pida, oy. Dako kay ubos pastilan. Di na ko ganahan magig-sex bay. Niya human siya mga anak ko. Kuan hanoy-hanoy lang guling ako. Wagi lami. Mao di ay. Mao di nakaganahan sa imong asawa kay. Ano hanoy lang imuha? Wala mangita ka ng murag mano diya nga nagigda da sala. May na kay piot pa. Ala bay oy. Bay ako pa nimo bay buwag kinang nimong kabit bay. Ug balik sa imong pamilya bay. Ayaw paabutan nga ang imong gibuhat karon bay. Buhaton sa imong asawa. Basin mga bit sa unya ng imong asawa bay. Bay tikong. Natuo ko nga, di na sigad mga bitbay. Kay buutan mo na stilma. Kay palihog na lang kong hatag niya bay, ining 5,000 pesos. O gina siya bay nga, di kumuli karon sa manahuna. Muli na lang ko, kana tungod sa mga anak. Ay, naunsa naman taong gabi. Pagkadakong sa inim gibuhat bay, Poldo. Dako kining sa langit. Salamat ining gihatag nimo tikong. Dili ni akong kwarta tahon eh. Sa imo ning bana. Iyan gikan. Og tinuod gid nga do na gid say kabit day. Nya gamay kay ang iyang kabit day, murag unano. Ay na pong Puldo oy. Gagwanta man gyud akong iya nga gamay ra kaayo. Pero nga nang nagluoy pa man gyud siya sa mong kaminyuon. Yan naman. Day Tilma. Samantao ni Mliwas Puldoy nga kadtong iyang mamang papa pastilan tarong buutan pero Puldo ang butang. Mao lagi eh. Ang butan na niya eh. Di lagi kuno siya ganahan sa iyang asawa karon kay dako na kuno. Ang iyang kabit mo iyang gusto kay gamay. Bida sa nanang istoryahay noon. Mao lagi. Gamay man, gamay. Kulpo siya, kulpo. Unsay kulpo? Uplok ba? Usap na siya. Kung doon pa rin siya nigugma siyang asawa. Mao. Bida, bahalag o murag plangganan ng asawa kadaka. Hindi siya bahalon, po na niya. Kay iyam nag ipakaslam sa baril pa na kadaka. Mao gyud. Kung ako'y maminyo tayo, no? Di gyud ko muhimuan na niyang gibuhat ay. Kay dako kining sa kahitas antay. Bida mo na nabiliban ako ni mo nak, ha? Bida butanan mo pagkaanak ko. Liwat ko ni mo tayo, liwat. Mayo yung pagkaliwat ako! Pagtuon ko ni Tilma sa ila, kay bayran ko niya sa tanan niyang nautang na ko. Nakakwarta rin Tilma rin. Ay, pastilan ni Tilma. Naguna-una pag yung taon og bayad, pagkabuutan na lang yun.
Antuon ako siya. Kung akong ingnon, nga di na lang niya bayran ang iyang mga utang nako. Ako na lang niya ihatag niya. Kaya naluoy ko niya. Luoy kay siya. Kay tuwa na pirmi ang iyang bana sa iyang kabit. Diyan na lang na ni mo detail ma. Okay ram good to good. Ako naman tong gihatag nimo ang tanan akong tabang nimo. Katong mga kwarta nga akong gihatag nimo. Salamat tikong ha. Uy, sa pa yan day. Uwa naman mo balik yun si Poldo din sa bahay. Oo, ano day? May mo bagi mo kung ubanan sa kong kwarto. Sa imong kwarto? Nga naman day, ha? Basta lang, sige na kung tanis kong kwarto na. Sige na. Detail ma. Naghubo ka sa tanan nimong mga sabot. Hindi mingaw Oh my- na kay Cook Sex. Lami ang tanawon. Oh, Ang si Poldo, siya ang gusto nga mo kuba sa among panimay. Iya ang giguba o gibungkag ang among pamilya. Siya ang bipudhi ako na basta mubaos ko. uy. Bida gini si Baypuldoy. Bida yun. Siya gihinungdan ani kalami nimo. Mas lami pa magani ka sa kong uyab day. Pwes mo na ko. Sige na Oh, ko. Ang dali na sa katikong. Sige na. Ha? Ugog ni si Puldo. Ugog. Bugo. Ay, sige na ko. Kalami ni mo. Gilisan ako gamay. Di ba ka papukusin mo pabawas ako? Akin ni Mindot. Dako, di parehas kang puldong gamay ka. Kalami. Mo rin gilisan. Kaya gamay iya. Gamay sa babae. Ang amiho sa kong bakbala ko. Kalamti kong. Di na madaday. Dalitin mo. Ako na sa gubagdok ni mo. Niya, numero 1. Ay, 1, 2, 3. Di na madapaspasan. Bas, ihap. 1, 2, 3. Nagkarelasyon gid mi sa asawa sa akong amigo. Perting hilak sa akong uyab oy kaya ako na siyang gibuwagan. Ug si Baypoldo, suko kayo ug gustong makigpatay nako. Paabot lang sa kukon makigpatay sa nako. Kay dili ko siya sibugan. Mga kasama ang kaagi ni Tikong dinhining tulumanon. What's the style? Dili sibugan ni style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.